Okay. Litson, 300 lang kilo. Good morning, kabadbaran mga dudes. Oras alas 6. At tas tabuan. Welcome sa another video na po. This time, sorry ta dito sa tabuan nato diri sa kabadbaran. Exercise ta padung tas tabuan baktas na dito. Ang tanaan daw mga baligya dito daghan daw kaya dito kayo. May pagsiga sa adlaw. Exercise padung tabuan. Exercise ba? Nada dagang baligya dito karon sa tabuan. Sa katong pa maka-like sa page na mo, wow kabadbaran. Search lang sa Facebook. Like, na dagang mga videos na mo guys. Muna din ang karang merkado guys sa una. Mihingaw pa guys, opay tao del sentro.
Lindis. So kanyang gabi ato na punta sa kuan night market na punta niya. Kaya pakita ang night market diri sa Kabadbaran. So huli ganahan mo sa video. Like and share. Kung po makalike sa page, like ninyo. Wow, Kabadbaran. Salamat sa pagtanaw. Took the lean in the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the bank, legacies.